Sumoto nga paghuman adto kay nibalik ra pud ko sa akong classroom. Ug atong panahona naglupad jud na akong hunahuna. Ug kung unsa kahay itsura aning kuya ni Mamika. Ug asa ka ni siya na-assign. Gibasa sad nako na og balik ang mga convo ba. Ug nakaunahuna jud ko ato nga bisan ako malain jud ko kung ingnan og pisotoy. Aha ka. Gipahimo pa nako nag mga activity ako mga students kay nagunahuna ako kung mangayo ba ko og pasaylo or dili na lang. Sumono to na kay lagi anak man ta sa Ginoo, nagsugod na ko og type. Ingon ko nga, "Hi sir, good afternoon. Sorry if nakadisturbo ko nimo. First and foremost, gusto lang ko nga mangayo og sorry si mo. Kay gitawag ti kag pisot. Pero gi-erase na ko to kay what if pisot juday siya. Tuod be. So unsa ko ang ginapangayog sorry. Bitaw. Pero di jud ko mangayog sorry niya. Bahala siya. Kita-kits eh. Anak man ko tinuod sa Ginoo pero di man ko kasing-kasing og balaan nga parihan niya. Bitaw. Mo nang namalaha na lang jud ko adto nga time ba. Sumoto nga naabdan og pila ka semana. Wala man sab siya ga text nako. Og labaw sa tanan, wa may ni hunting nako. Basin og panghadlok ra tugod ba or binuang lang. Dayon na one time ana. Siguro mga alas 5 ka pinto nga nigawas ko sa classroom. Kaya wala kay ko gadala o mga paperwork sa balay. Mo nang gihuman ako og check ang mga test papers sa mga bata before ko ni uli. Pag-agin ako sa room ni Mamika, napa siya dito. Gatubang siyang laptop. Nangutanap ako niya kung di pa ba siya muli. Nito bagpod si Mamika nga dili pa daw kay napapod siya itiwason. Ako pa nang gihadlok ug ako siyang giingnan nga. Hala ma'am, did you know nga na sila nga kumuilog na daw ang kangit-ngit dari kay naay maglakaw-lakaw dari nga pari nga walay ulo. Ug actually di ay closed me aning Mamika kay say mi og eskwelahan pag college. Tubag ba siya nga, sure oy, mas hadlok ba ito kong kuya ma'am. Kay last nagyaga-yaga niya nabalihin ang puy-anan og birthday ba. Kaahak na lang jud. Wala ko katingog. Wala ko kabalo og joke ra ba to o tinud-anay ba? Magsugod na bakog ampo ani. Og ako jud nang gibera ang iyahang buhok ug ako siyang giingnan nga ikaw manggod ba. Kalayo anang ter ili og teacher al. Nganong ako amang number imong gihatag? Unya, wala dayon ka nag-ingon nako ba? Pero grabe lang jud nang katawa ni Mika ba. Ingon pa siya. Nga Ma'am El, uli na dito ba kay basin og mangitngitan ka og mahanting pa ka ni kuya. Ikamatis maganitong iyaha atong humaniyag tuli. Pisot na noon. Pagkaingon ni Mika ana kay perte niyang katawa. Ako tawon wala kabalo og mo katawa ba ko dili. Aha ka na lang jud. Sumotong paggawas na ko sa campus, naglingi-lingi pa ko kay basin og gisundo ko sa kong buutan nga inahan og gwapo nga maguwang pero wala jud tawon. Kung na si Papa, ug wa siya nagsakay, siya tawon to gasundo nako. Mamara na unta ko og gabalhabal pero ako mata sangit jud sa katao nga naka-uniform sa kilid. Unya gatutok nako. Ug nitutok pud ko niya. Pero, wait sa. Familiar kay siya. Hala, murag mo man niya nitabang nako adtong natumba ko. Alangan man og malimtan ako ni nga. Malimtan pagani nako ako mga utang kaysa sa nawong anang mga gwapo dara. Bitaw. So akong gibuhat, ni dool ko eh. Nakauna-huna pagani ko nga police dahil ni siya og ningon ko nga, "Hi sir, maayong hapon. Nakahinumdum pa ka na ako." Ug ang iyahang kilay kay nagtagbo dyan na nga murag nakuan ba. Ug wa pa siya ni tingog, siguro nalimot siya nako or nakurat siya
nga gwapa kaayo ang iyahang gitabangan. Unya, teacher pa jud ay. Ako pa siyang giingnan nga, "Sir, ako tong naligid dito dapit sa sapa ba? Katong imuhang gitabangan." Dako pa kaayo kong smile ana pag ingon nako siya. Pero siya, galant ra jud nako. Imposible sad nga amang ni siya. Nga nakaistorya pa man gani ni siya adtong gabiuna ba. Pero gipangutanan ako siya kung amak ba siya. Nitubag ra pud siya nga dili. Ako pa siyang giingnan. Aw, hehe. Kaya wala man kagatingogod. Anyway sir, gusto lang jud ko magpasalamat nimo kay gitabangan ko nimo adtong gabihuna. Ni okay ra pud na siya pero maklaro jud nimo nga wala siya gana sa pagtubag. Pero nagpadayon ra jud kog istoryaan nga ako siyang giingnan. Nga kumpara si mo sir wala ra to pero para sa kuha. Dako kay to siya nga butang. Kay gitabangan ko nimo adtong gabihuna. Ug nitubag siya nga wala ra ligi today. Pagkaingon jud niya day kini ulbo jud ako ang mga eksis nga pulbo sa nawong. Buta maguro ning lakiha ba? Kawalay ayo ba? Nakita nga naka-uniform tag pang teacher. Unya, ingnon man hinuon tagday. Kala may ibalaphawan ba? Og ni okay ra jud ko. Mao jud na akong natubag niya sa akong kalagot. Unya, nitalikod ko og nisakay dayon kog motor diretso. Gusto na din ko muhawa atong lugar. Sumotong gusto na ko nga magpahatod dayon sa motor. Pero niingon tong driver nga, "Hala ma'am, wala bi ako gapamasahero. Nara ko'y gihulat dere." Niyawars na generon ba? Kunya paglantaw na ko atong lalaki nga pulis nga way ayo, galantaw pa siya nako. Maulaw na jud ko munaog ba? Ako ang pride kay dili jud makadawat. Sumotong nagpakaluoy na lang jud ko sa driver nga ihatod na lang ko niya bisan didto lang sa unahan. May gani na lang kay naluoy putong driver sa kuha. Ug iya akong gihatod dito sa may tabok. Aha ka jud. Sumoto nga pagka-weekend na sad ato. Nilaag na sad ko kauban ako mga barkada. Pero kani nga time nangadto mi sa birthday sa papa sa akong barkada. Ug medyo uwaw kay respetado biya ni iyang papa. Kay dako ni og garanggo sa pulis. Pag-abot na mo dito, daghan na og tao. Daghan mo sila og bisita ug mostly kay mga pulis pa jud. Pero sa tinuod lang, dili jud nako type ang mga pulis. Kay kasagara man gud nila, mga dagko og tiyan, mga busok. Bitaw. Dili man tanan pero naa jud mga pulis nga ana ba. Ningon pa na ang mama sa kong barkada nga si Patty nga, "Halael, kay gwapa ba nimo langga?" Nitubag pud ko, nga hala ante, maulaw man sad ta ana eh. Pero nibukad na akong atay nga giingnan ko gwapa ba. Ug ningon pa na ang mama ni Patty nga padiretsoon na mi sa kusina ug didto na lang daw mi mangaon kay daghan daw og bisita. Ug sa way pagduha-duha, idiretso jud mi sa kusina ug wa nay ulaw-ulaw eh. Hamal dayon. Busy na kay kog kaon ug nagchika-chika, unya nitingog ako ang phone. Naay nag-text. Ug guess who? 713 ang last nga number. Aha ka. Mawadaan na sa taganag kaon na niya. Sa matong kong gi-open niyang message ug niingon, "No wonder why maldita ka. Kay kulot man diay ka." Awar jud ning pisota ba. Abi kog nadido na ni buhi pa man diay. Kaya naman ko'y load, ako ang gi-replyan ug nganong nakaingon siya nga kulot ko. Ako siyang ingnan. Saba di episode, gikamatay sa rabaka ingon ni Mika. Ug taod-taod ana na reply siya nga. Ingon siya nga sa una ra to, pero karon kaya nakaaning palamian ug ipapiyong-piyong og ayo. Ako rin naulaw si mong crop top Mika. Dako kaayo nga gabuyon. Pagkabasa na ko ani, nakainom jud ko og tubig kay namugnaw nga ako ang lawas sa iyang giingon
nga palami daw. Unsa kay lami ana. Char. Aha ka jud tawhan na ligi kay bastos kayo. Og largo ko nga nidungo, og gilantaw nako ako ang gisuot nga naka-crop top ko og black. Tapos naka-short og gisapawan ako ga white nga cardigan. Basta kay nagnganga na lang jud ko sa kuang kakulba. Nangutana gyud na akong barkada kung naunsa daw ko. Kay mura ko nakog amaw nga nagnganga nagatubang sa akong phone ug nangutana sila kung kinsa ko ang ka-text. Wala gyud ako sila tubaga kay busy ko nga naglingi sa palibot. Nagtan-aw ko sa mga bisita. Ug didto jud nitugpa ako ang mga mata sa mga bisita nila sa katong mga naka-uniform pa og pulis. Ang uban kay naka-t-shirt lang. Og guess what? Nana sa didto tong lalaki nga nitabang nako adtong natumba ko pero wala man siya kabantay nako kay busy man siya og istorya ba. Nautana ginasipati nako kung naunsa ko. Nitubag rapud ko nga mura kog kahilantanon. Dayon nitingog na ako ang phone. Ni text siya nga nahadlok na kano. Ayaw ko Teacher L. Ug nisamot og kabugnaw akong tibok kalawasan sa iyahang text nako. Pero lagi kay warrior man ta. Dili ta pa scared oy. Kung ako siyang gireplyan, nga ako, nahadlok sa imo ha? Unsa ka? Lord? Oops, pisot. Nitubag ko siya, nga guniti daw kung pisot ba. Nitubag ko nga, lol. Otopas kay wa ko gapatol og mga lalaki nga mopatol og babae. Bayuti kag simod. Kung gahi ka, show yourself daw. Di ba dili nimo kaya? Puti og itlog. Dalawan. Nya naglantaw-lantaw din ko sa gawas ug na ako'y nakita nga duha ka bisita nga gagunit og phone. Ang isa kay medyo tiguangon nga pulis. Ug katong isa kay katong nagtabang nako nga pulis. Pero ani nga time, mauwaw nako mo-approach niya kay suplado man kaayo siya. Itsurahan ra ba unta. Pero alanganin ta sa batasan. Sumoto nga wala na siya na-reply. Nanggawas na mi sa kusina nilang Pati aron manguli na unta pero nakabantay maning papa ni Pati mao nang gitawag mi. Sumotong ning greet mig happy birthday niya. Dingon pa na ang papa ni El nga dalaga na daw kaayo ko og medyo nanambok daw ko. Itubag pud ko nga ligi angkol buyag. Dingon pa siya kung basin daw na ay nakuuyab sa kuha or na ako'y nauyunan. Itubag pud ko nga nag-focus ako sa kuang career karon. Dingon pa ng papa ni Pati nga magminyo na daw ko mentras dili pa kaayo mahal ang gatas. Diniingon pa ng isa ka barkada nako nga magpareto daw sila sa iyahang mga kapulisan. Itubag po ng papa ni Pati nga pamili lang mo. Og nangatawa sila. Paglantaw nako, nagtagbo amo ang mga mata adtong pulis nga nagtabang nako. Unya gipayla ilami sa papa ni Pati sa iyahang mga kauban nga mga pulis. Nag-smile pud mi. Wala na ko nahinumduman ang tanang ngalan atong mga pulisa pero akong nahinumduman lang o wa jud ko nalimot kay ang pangalan ni Migs. Migs di ay ang ngalan atong nintabang nako atong natumba ko. Og lagi kay friendly man ko, ako asyang gipansin. Nangumusta ko sa iya. Aha ka, mura nagsakit kay kumustahon. Nangutana pa ng papa ni Pati kung kaila ba mi ni Migs. Ingon si Migs, nga kaila daw pero dili daw kaayo. Ingon pa na kong barkada kung ano ko nung wala akong nagsulti nga friend daw mi ni Sir Migs. Ingon pud ko, nga dili man mi friend oy. Nahitabo lang nga nadiskrasya ko, then iya akong gitabangan. Ingon pa tong isa ka pulis dayon nga, hala, basin destiny na ba? Ito bagpud ko, nga sus, tinuuhan na sa pisot sir. Ay, sa buktot di ay. Og nangatawa sila sa pisot.
Dayon nitubag po na si Migs nga, kabalo mo par, Pasko sa mga kulot, kay kulot sad nag-utok. Murag kalami lang ba jud lubagon ang liog nga hinawayon man kaayo sa kamahak. Mura ra ba og tiki og naong. Pag human ato nga istorya kay nanguli na lang po dayon mi. Unya kay lagi nagabalhabal raman mi padulong diri. Unya kay ang amua layo-layo man. Wala jud nay ni hatod nga tricycle tawon. Ako mga barkada kay nanguli na. Ako kay napa sa gawa sa balay nilang pati. Ang gilamok nako. Pagkataod-taod ana, nigawas ng pulis nga si Migs. Muna do siya uli kay naapa siya duty. Unya niingon po ni si Patty nga what if kuno mosabay na lang daw ko ni Sir Blas. Bisan panaog lang ko sa may terminal padong sa mua. Padili-dili pa ko ana kay lagi maulaw ko eh. Og bisan miingon ako nga dili ko. Gitawag man gihapon na ni Patty si Migs. Ahakalan dyan yung usahay na to nga mga friend. Kay pahamak sad kayo. Ingon siya, Sir Migs, okay lang nga makiangkas ni si El ni mo. Pahatod lang ni siya bisan sa terminal sa mga motor lang. Ahakalan dyan ani ni Patty ba? Nitubag po na si Migs. Nga okay raman. Hali na diriday, kay gadali ko. Ahaka jud aning nawong og tukmol kay ginaday-day ra jud gihapon ko. Nitubag si Patty, nga grabe sad nang day sir eh. Teacher biya ni siya. Nya si Migs, nagpaandar lang sa iyang motor. Pero ako agad siyang giingnan nga dili ko mosakay ug mag-una na siya dito. Pero ningon si Patty nga mosakay na lang daw ko kay delikado kuno nga maglakaw-lakaw lang ko kay lagi gabi na kaayo. Nitubag pud ko nga sus, dili ko mahadlok og ing ana. Mas mahadlok ko ana niya. Ningon pa na si Patty nga di daw kuno ko magminaldita kay lagi gitabangan daw ko ato ni Sir Migs atong nadisgrasya ko. Ningon pa na si Migs, sus, kulot pay imo. Nitubag pud ko nga hala, hinawayon lagi kaayo ka ba? Unsa di akong sala nimo? Tubag si Migs, nga sakay na oy. Sige na, kay aron makalakaw na ta. Pero ako agi na siyang giingnan nga di jud ko mosakay ug mag-una na siya kay maglakaw ra ko. Nya si Patty, ambot lang kay nikalit man po nagsulod sa ilahang balay o gibiyaan ko. Unya si Migs, nagpaabot ra na siya. Then nikalit siya ingon, nga sige na miss, sakay na. Itubag po ko, no thanks, kaya ra na ako ang kaugalingon. Nitubag si Migs, nga artihan ni mo oy, sakay na, ako na gani ang nagbinuutan after sa imuhang gibuhat. Nitubag ko, ngonsa? Unsa maday ako ang gibuhat nimo? Yun sa manday tika. Og ni ginawa naglalom si Migs ug niingon nga sige na Ma'am El, sakay na kay ihatod na lang tika. Ug ako ra nang gilantaw si Migs. Gilantaw na ko iyang nawong abisan medyo ngit-ngit pero kita jud nako iyang kagwapo. Bitaw. Ug ako siyang giingnan nga dili ko imuha pa lang kong pagsamantalahan didto sa unahan. Og nakapangatol gyud na si Migs sa iyang ulo. Itubag siya nga, dili na ko ibaba ako ang gipaghirapan nga profesyon para lang sa mga ana nga butang. Unsa man, mosakay ka or dili? Og didto medyo nakarealize ko nga dili na ko kaya maglakaw kay hadlok jud pud bitaw. Basin sundan ko og kapare the windy or whatever ba. Sumotong ako siyang giingnan, nga sige na, makisakay ko ha, pero hinay-hinay lang. Wala para ba ko'y anak. Kung dito bag si Migs, kabalo ko, kaya wala pa man pud gani kay uyab. Gusto po ang takay ko makigilalis niya, pero nakasakay naman ko siyang motor, ug base noon niya ihulog ko niya sa motong shut up na lang ko. Sa motong pagkuman ato, kay nabisi rapod ko sa eskwelahan. Sa balay, since nibalik na og sakay kong kuya sa barko.
Good thing ako nang gina-service iyang motor padto sa school ug pauli. Then one time ana, udto to siya. Nigawas ko kay ga-crave jud ko og mangga nga naay alamang. Tapos kanang halang-halang bitaw. Maong naka-decide ko nga mogawas na. Nya akong motor kay ginasulod jud nako ug dito nako gina-park sa kilid sa kuang classroom. Unya mo ay paggawas nako kay mao say pagkakita nako kay Mamika nga ninaog sa usa ka motor ug tagnaan ninyo. Ang iyahang giangkasan kay si Migs. Hala, basin uyab niya tong nawong uktok mo. Pero since uyab man daay siyang Mamika, mag-behave sa puta. Abi pa lang, kuhan, bitaw. Dito jud ko ni Agi og ni Pidpid dapit sa ilahang gihunungan og papansin lang jud kahayo ko. Ningon pa ko, "Hi ma'am, good afternoon Sir Migs." Greet nako nilang duha. Abi pa lang wala tay ayo. Ug nakita nako nga mura og nakurat si Mika sa kuang pagpansin nila. Labaw na tong si Migs. Ug lagi kay kiaton man ta, nihunong ko sila hang kilid. Nangutana pa na si Mika kung okay na ba daw mi. Nitubagkod ko, "Alam ma'am, okay rami, goods kayo mi. Kabalo ba ka ma'am, nga grabe kayo ka gentleman ang imuhang uyab. Yatong nadiskrasya ko, gitabangan ko niya. Ug katong wala na ko'y nasakyan, iyaha pa kong gihatod sa mua. Sortihan ni mo eh." With pinasmile-smile pa na nako nga pagkaingon kay actually, nasayangan ko ha, nauyab silang Mika. Pero kung asa happy akong amiga, mo-support ako. Nitubag po si Migs, nga buot-buot na sad. Ug nitaas jud na iyahang kilay ba. Ahaka. Nitubag po ko, nga awa rama mo. Jokeron po jud ni imuhang uyaba. Sige na. Mauna na ko. Amping mo. Mularga na unta ko pero niingon man na si Mamika nga, "Ma'am El, dili man ako ni uyab. Igsuon man ni nako. Og perte jod na akong kurata." Ingon ko, "Ay mo ba? Abi ko og uyab mo. Dili man gud mo same og nawong." Ug ingon si Mika, "Ngaya, mao day ni si LO katong imuhang ka-text. Ug dili jud na ma-drawing ang ako ang nawong." Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.